Philippine Billiards gisuspinso gumikan sa daghang kalapasan niini. Gisuspinso sa ASEAN Confederation of Billiard Sports kun ACBS, ang Billiard Sports Confederation of the Philippines kun BSCP o gihangyo ang Philippine Olympic Committee kun POC nga dumalahon ang mga kalihukan sa dula sunod sa tulo ka buwan. Sa suwat ngadto sa POC gipahayag ni Michael Al-Qari, ang Secretary General sa Qatar-based ACBS, na mahayag sa hukom nga ang ilang suspensohon ang nasangpit nga federasyon pinaagi sa usa ka meeting adto nga Pebrero 18 ug giprobahan kini sa sunod nga adlaw. Gipahibaw ni ACBS ang POC pinaagi sa Secretary General nga si Attorney Wharton Chan aron mohimo sila og disciplinary committee nga mosusi sa mga kalapasan sa BSCP. Lakip sa mga kalapasan mao ang conflict of interest kapakya sa pagpahigayon og eleksyon sa dugay nga panahon pag-organisar sa mga internasyonal og torneo nga walay pagtugot sa ASEAN World Governing Bodies ug wala pagatiman sa mga Pinoy nga billiard athletes. Kitaasan POC sa ACBS nga i-follow up ang file sa mga players nga kwalipikado nga mosumiti sa mga internasyonal nga torneo labi na sa World Games sa Chengdu, China 2025 nga gikatakda sa Agosto 7 hangtod sa Agosto 17. Alang sa FM Balita sa buntag kini si Idol B di kapugngan sa pagatod sa naguna ug labas nga balita. Tatak RMN, Tatak IFM Balita.